30 ka mga estudyante nga miyembro sa IP sa Tribong Atam Manubo sa Talaingod, Davao del Norte ang gisuportahan sa Tatag IP Students Foundation Incorporated pinagi sa pagsuporta sa ilang pag-eskwela. Ang pag-eskwela sa mga miyembro sa tribong estudyante na susintuhan pinagi sa Tatag IP Student Tourism Center nga nahimutang sa Purok 6A, Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. 12 ka mga IP students ang nag-eskwela sa kolehiyo ug 18 ka mga IP ang nag-eskwela sa high school. Apil sa gihatag nga suporta ang inadlaw-adlaw nga allowances ug dormitory expenses. Ang Tatag IP Students Tourism Center ginagurahan niadtong Agosto 12 ning tuiga nga adunay swimming pool, function hall, restaurant, souvenir shop ug mga cottages. Nahingpit ang TIPSF Incorporated sa pagtinabangay sa 56 Infantry Tatag Battalion ilawom sa 10th ID, 7th Air Reserve Center sa Philippine Air Force. Sa iyang mensahe, gipasalig ni 10th ID Commander Major General Jose Ariel Niebra nga suportahan gyud sa mga sundalo ang foundation aron makabot sa mga IP students ang ilang mga pangandoy.